Yan na diara ng kalismites. Kira ko, Brad. Wow. Kita ba ito likat sinasyawa mo. Untong kau tuod. Untong manggita rin na malugi. Okay, pangantinusok pa siya. May taya ni siya. Okay, ato na yung pangantinusok. Yes. Mga tuan, mga rayang, nakita niyo ba? Do, kaylo, dilas na to din pagsukuliman mo dyan niyo mga Bunal. harumi ni mga anak. Pareho niyo na dyan pagdasin mga rumatang nga niyo mga anak. Ando. Din kami ni mga mas niyo. Ando kaylo tumakat na dyan sinusahan niyo. Man ka mo makatumba sa mas niyo mga anak. Tumagad sing kamatay. Mga anak, kung sumaron manang makalang ka na minsan ka mo pa kain hula. Bunal to. Minsan ka mo na lang damat to na pa. Mag-jihad. Uy. Baya-baya ko na ba? Mas papagjiharon ng pangantin. Dupang ini. Mga anak. Ando, pero mga anak. Kami ni Mahal ni anak. Eh kung ano mag-iwok matay na ini. Karin mas nila nagtatangis. Simod ko raw. Alo, nagpikit-pikit na. Matay na ini. Eh mo katyawa wesam nagpapatay ang pangantin na to. Alo. Ay, pintang gatos. Kaya mo nakataan, pitang gatos. Lalilam na. Ay, lilam na. Ako ta akan berhenti. Ako takkan lepaskan mo. Pegang tangan. Pegang. Aku tak akan berhenti. Oh, iulinan mo yan kaya ng Tiada kuwan. ba? Menemani dan menyayangi. Mau balik ke daun. Hingga mati nanti. Aku ambil kau pergi sini. Kau mati sendiri. Yan na indahon kahoy. Ayaw kang lumakad hapit na. Ako sayang. Yung mga rumah tangga niyo. Di mamus. May sabi pangatin na. Yes. Sound. Ikit ka naman ini. Okay. Ipasampay ko para sa Johor.